Unsa ang nasabtan sa Seventh-day Adventist Church mahitungod sa buhat Jis. Higala igsoon, niini nga episode higala akong ipasantop kung ngano nga ang Seventh-day Adventist wala gihapon magtuo mahitungod sa panghuna-huna sa uban or wala muuyon ang Seventh-day Adventist mahitungod sa panghuna-huna sa uban nga ang mga dulumtanan nga mga mananap nga gidili dito sa Levitico 11 o sa Deuteronomio 14 nga giingon nila nga gihinloan na o gitugot na sa Dios nga ipakaon. So dunay mga rason higala ngano nga ang Seventh-day Adventist nagpabilin nga nagatuman sa gidili nga pagpakaon sa mao nga gisulti dito sa Levitico 11. Dunay mga rason higala ngano nga ang Seventh-day Adventist wala gayud bagakaon ilabi na sa karning baboy. Now, gigamit sa kasagaran higala ang buhat 10 bersikulo 14 ug 15. So dunay mga rason higala ngano nga wala kana gidawat sa Seventh-day Adventist ug mao kini ang nasabtan sa Seventh-day Adventist. Kung atong tan-awon higala ang buhat kapitulo 10 usa kini ka istorya mahitungod kang Cornelio nga usa ka Hintil or dili Hudiyo ug kang Pedro nga usa ka apostol ug usa ka Hudiyo. Kung imong tan-awon higala usa kini ka istorya nga si Cornelio usa ka Hintil nga mainampuon ngadto sa Ginoo. Ngani usa ka gabi ini ana nagpakita pinaagig namgo ang usa ka manulunda o usa ka anghel ngadto kang Cornelio og miingon nga ang imong mga pag-ampo Cornelio kini nadungog sa Dios og miabot sa trono sa Dios. Niingon ang anghel nga pagsugo og imong mga tawo nga ipaadto sa hupi nga diin tuan nagpuyo dito si Simon nga ginganlag Pedro nga tuan nagpuyo kang Simon nga magpapanit. Now, sa laing bahin si Pedro pud higala samtang nagpaabot siya sa nga makakaon misaka siya dito sa ibabaw sa mao nga balay og nga dito nagpaabot siya higala nga makakaon. Og nianang panahon na matud pa sa records Biblia gipanawan siya. Buti pasabot nakakita siya panan-awon higala. Sa dihang nakakita siya panan-awon, ang iyang nakita nga panan-awon nga adun naabli ang langit og nabukas kini og gitunton diha siyang atubangan ang dakong habol nga gihuktan ang upat ka kanto niining maong dakong habol og sa sulod niining dakong habol anaa ang tanang mga hugaw nga mga mananap. Dunay tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, ihaw og kumaon ka. Pero unsay gitubag ni Pedro? Dili ko Ginoo kay sukad-sukad wa pagyud ko nakakaon og mga dili binalaan. So, pag-abot nimo sa bersikulo 15, ang tingog miingon sa makatulo o sa ikatulo ka bisis. Miingon among tingog, ayaw hingadlig dili binalaan o nga mahugaw ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. So niini nga bahin higala, ang uban nga nagabasa niini nasabtan dayon nila nga ang gipasantop dinhi ang mga mananap mooy gihinluan. Okay. Ato na karon higala nga hatagan og pagtagad. Then, kung imong basahon ang bersikulo 16 ug bersikulo 17, mabasa nimo diha, human nga nakakita si Pedro sa panan-awon, naglibog siya kung unsa ang kahulugan sa mao nga panan-awon. Naglibog pa siya kung unsay gipasabot niadtong maong panan-awon. Niya ang mga rason higala nganong ang Seventh-day Adventist lahi og nasabtan kaysa uban nga nagabasa niini nga kapitulo higala. Unang rason higala, hinumdumi kining sa buhat 10 usa kini ka istorya ang isyu dinhi mao ang kining duha ka rasa sa tao. Ang Hintil or dili Hudiyo ug ang Hudiyo. Hinumdumi higala nga dunay balaod ang Hudiyo nga gidili kanila ang pagpakigharong o pagpakig-istorya ngadto sa mga dili Hudiyo. Kay ngano man ang mga Hudiyo ang ilang paghuna-huna sa mga dili Hudiyo mga hugaw, mga tao nga makasasala.
So dili sila pwede nga makig-istorya, di sila pwede nga muduol. Kung imong tan-awon, ang bersikulo 8 higala, mauna ang gisulti ni Pedro. Nga supak sa balaod sa Hudiyo, nga ang usa ka Hudiyo makig-istorya, makigharong ngadto sa mga dili Hudiyo. Usa kini nga rason sa Seventh-day Adventist nga nasabtan nga kining maong buhat Diyos wala kini maghatag og literal nga pagpasantop mahitungod sa gihinluan na ang mga mananap nga hugaw. Ikaduhang rason higala, ngano nga ang Seventh-day Adventist wala gihapon modawat sa maong panghuna-huna sama sa panghuna-huna sa uban tungod kay ang buhat Diyos higala nga naghisgot diha labi na sa bersikulo 15 naghisgot diha nga ayaw hinganlig dili binalaan o nga mahugaw ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Ang nasabtan sa uban nga ang mananap mo'y gihinluan. Ang mga hugaw nga mga mananap mo'y gihinluan o gitugot na nga ipakaon. Apan higala, walay lain nga teksto sa Biblia nga nagasuporta niini nga bersikulo. Walay lain nga kapitulo sa Biblia, walay lain nga bersikulo sa Biblia nga nagasuporta nga ang mga mananap nga dulumtanan gihinluan na. Wala kay mabasa. Tungod kay wala gayod mahinlui ang mga mananap. Nan ang pangutana, ang uban moingon nga, gihinluan naman na kay kanang gipakamatyan na ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Nan ang pangutana higala, ang katuyuan ba ni Kristo sa pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, ang katuyuan ba niya mao ang paghinlo sa mga dulumtanan nga mga mananap? Ang katuyuan ba ni Kristo higala nga nag-ula siya og dugo dito sa Kalbaryo sa cross aron nga mahinluan ang mga mananap? No. Kaya nga naman, ingon pang Apostol Pablo sa Roma kapitulo 5 bersikulo 7 ug 8 mao ni ang iyang gisulti. Talag sara nga adunay magpakamatay alang sa uban, bisan pa alang sa usa ka tawo matarong. Hinuon aduna gayud kahay mangako sa pagpakamatay alang sa usa ka alang sa usa ka maayong tawo. Apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Buti pasabot higala nga ang kamatayon ni Kristo dito sa cross dili to alang sa mga mananap, kundi alang kadto sa mga tawo nga makasasala. Tungod kay dako ang gugma sa Dios ngadto sa tawo, ilabi na sa mga taong nga makasasala higala, nan mo'y hinungdan nga si Kristo nagpakamatay dito sa cross. So buti pasabot, ang kamatayon ni Kristo higala, dili alang sa paghinlo sa mga mananap, kundi ang kamatayon ni Kristo mao ang pagluwas sa mga makasasala. Muna'y rason higala, nganong wala muuyon ang Adventist sa mao nga panghuna-huna sa uban. Sunod nga rason, no? Sunod nga rason, kung tugutan nato higala, nga gihinluan na ang tanang butang. Kay mo man ay panghuna-huna sa uban. Kung atong tugutan, nga gihinluan na ang tanang butang, nagkasumpaki ang Biblia. Ngano, ang Hebrehanon 9 versikulo 22, nagsulti siya, sa pagkatinuod, ubos sa kasuguan, hapit ang tanang butang pagahinluon og dugo, o gawa sa pag-ula og dugo, walay mahimong pasaylo sa mga sala. Nagpasabot higala nga ang kamatayon ni Kristo mao ang paghinlo dili sa mga mananap. Ang uban moingon nga ang tanang butang gihinluan na, pero ang teksto, among teksto sa Hebrehanon 9 bersikulo 22 higala, hapit ang tanang butang pagahinluan og dugo. Buti pasabot pag ingon nga hapit, dili tanan. Dili tanang butang gihinluan og dugo higala. Nan, unsay gipasantop dinhi? Mga kahigalaan, ang iyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross alang kadto sa kapasahiluan sa sala. Tinawa, ingon siya, ug gawas sa pag-ula og dugo, walay mahimong pasaylo sa mga sala. Buti pasabot, ang kamatayon ni Kristo higala, mao kadto ang kapasayloan sa sala ngadto sa mga tawo makasasala. Nan ang pangutana,
Kung pananglitan, panahon sa kamatayon, naapil pa higala ang mga mananap. Doon na ba di ay sala ang mga mananap? Kinsa man di ay nakasala? Apil ba di ay ang mga mananap na nakasala? Nasayod ba di ay ang mga mananap na sila nakasala? Wala. So buti pasabot higala nga ang kamatayon ni Kristo intended kadto ngadtos mga katawhan, ngadtos tanang katawhan tungod kay ang tanang tao matud pa sa Roma 3 bersikulo 10, walay matarong niining kalibutan na wala bisag usa. Ingon sa Apostol Pablo, buti pasabot ang kamatayon ni Kristo higala dili kadto alang sa mga mananap kundi alang kadto sa mga katawhan. Sunod nga rason higala, ngano nga ang Adventist nagpadayon nga wala magkaon sa mga dulumtanan. Tungod sa rason nga ang buhat 10 higala ilabi na sa bersikulo 17 ni anang panahona si Pedro sa diha nga human siyang nakakita sa panan-aw naglibog pa og unsay gipasabot. Buti pasabot dili literal ang gisulti diha sa bersikulo 15 nga nagingon ang tingog gikan sa langit ayaw hingadlig dili binalaan o nga mahugaw ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Buti pasabot sa bersikulo 17 muhatag kini kanato higala og pagpatin-aw nga kadtong nakita ni Pedro nga panan-awon dunay kahulugan ug dili kadto literal. No? Katong pag-ingon nga dili mo hinganlag, dili binalaan o nga mahugaw ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Buti pasabot ato dili to literal, kundi doon na to siya kahulugan. Kay ngano man ang mismo nga gisugo, ang mismo nga gipakitaan sa panan-awon higala, naglibog pa human nga nakita niya ang maong panan-awon. Nan karon ang uban nga nagabasa niini higala nakasabot na dayon muhatod na dayon ngadto sa conclusion nga gihinluan na ang mga mananap samantala ang gisugo nga mao si Apostol Pedro og ang nakakita sa panan-awon or gipakitaan sa panan-awon naglibog pa higala kung unsa ang kahulugan. Mo nay rason higala ngano nga ang Seventh-day Adventist nagpabilin higala nga nagtuman sa mao nga tulumanon or sugo nga dili pagakanon ang mga dulumtanan. Ngano man wala kay sitas nga mabasa sa Biblia nga gihugasan na og hinluan na apil ang mga mananap higala. Wala tay mabasa sa Biblia. Kini dili ang mananap mo igipasantop ni higala. Ngano man niya mao ni usa nga rason pod higala ngano nga wala ang Adventist nagapadayon o nagahimos pagkaon sa mga dalumtanan. Ngano man ang nasabtan ni Pedro dili mao ang nasabtan sa uban. Og mas musunod kami sa nasabtan ni Pedro higala. Unsa man ang nasabtan ni Pedro? Bersikulo 28. Unsay gisulti niya dinhi sa buhat 10 bersikulo 28 higala. Unsay iyang gisulti? Ingon siya. Og siya miingon kanila, si Pedro, kamo nasayod na nga mo'y supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong. Buti pasabot, ingon si Pedro, supak sa kasuguan sa mga Hudiyo nga makigharong, makigistorya sila ngadto sa mga taong dumuluong. Kinsa man ni mga dumuluong? Kanang dili mga Hudiyo or gitawag nga mga Hintil. Then, pagkahuman, ingon siya, sa next statement, higala, nag-ingon siya, apan gipahibalo kanako sa Dios, nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon, nga dili binalaan o nga mahugaw. Nagpasabot higala, nga ang nasabta ni Pedro sa iyang panan-awon, mao nga ang tao, mao ang dili pagatawgon nga dili balaan o nga mahugaw, dili kadtong mananap. Ngano man, tungod kay ang panan-awon nga nakita ni Pedro dunay kahulugan. Subuti pasabot higala nga ang nasabtan ni Pedro dili nga ang mananap nga mga mahugaw or dulumtanan gihinluan na o gitugot na nga ipakaon. Kundi ang nasabtan ni Pedro higala mao nga ang tao mao ang dili pagatawgon nga dili binalaan o nga mahugaw. Nagpasabot higala nga ang tao mao ang gipakamatyan ni Kristo. Ang tao mao ang gihinluan sa Dios o pinaagi sa kamatayon ni Kristo higala. Kay kung pananglitan ni higala, tugutan nato ang panghuna-huna sa uban nga
ang mga dulumtanan gihinluan na. Sa ato pa ang bag-ong tugon ilabi na ang katapusan nga libro sa bag-ong tugon higala di na maghisgot og mga dulumtanan. Nganuman gihinluan naman kaha ang tanan nga mga mananap. Apilanggam isdaon sa padiha. Gihinluan na tanan. Nan ang pangutana higala nganuman nga sa katapusan nga libro sa kining bag-ong testamento naghisgot man lagi gihapon og dulumtanan og mahugaw nga langgam. Sa laktod nga pagkasulti, wala gyud ay gihinluan ang mga mananap. Nganuman ato basahon, pinadayag 18 bersikulo 2, unsay gisulti? Mao ni ang gisulti higala. Og siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, nagunob ang bantugang Babilonia. Nahimo na siyang puluyanan sa mga yawa, taguanan sa tanang mahugawng espiritu, taguanan sa tanang langgam nga mahugaw og dulumtanan. Nganuman kung gihinluan na gyud tanan higala, gihinluan na dito sa buhat Jis ang tanan nga mga mananap, langgam, isda. Nganuman nga pag-abot din his pinadayag, do na maggihapoy langgam nga mahugaw og dulumtanan. So higala, nagpasabot ka na nga ang kanang nasabtan sa uban nga gihinluan na ang tanang butang, gihinluan na ang tanang mga mananap nga hugaw, walay supporting text nga lain. Walay laing supporting text higala sa Biblia nga diin mo suporta niya nga panghuna-huna. Sa laktod nga pagkasulti higala, ang gihisgutan sa buhat Jis, dili ang mananap mao ang gihinluan, kundili ang tao nga makasasala. Dili ang mananap mo'y gihinluan higala, kundili ang tao nga diin naghinulsol, makasasala, unya naghinulsol, unya midangop nga tos Ginoo, mituo nga tos Ginoo, mao ang iyang gihinluan higala. Nganuman, tungod kay kung imong basahon higala, ang buhat 15, bersikulo 9, nag-ingon, tali kanato og kanila, siya wala maghimog kalainan, sanglit gihinluan man niya ang ilang mga kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo. Buot ipasabot higala, nga ang gihinluan ang tao, ang kasing-kasing sa tao mo ang gihinluan. Ang makasasala higala, dili ang mananap mo'y gihinluan. Hinaot nasabtan nato ni higala. So dili ingon nga ako kini nga pahat higala, kining mao nga episode dili ingon nga aron nga daoton ang matag usa kanato apan gusto lang na kong ipasantop. Kung unsa ang stand sa Seventh-day Adventist, mahitungod niya ng buhat Jis higala. Nga ang buhat Jis wala gayud kana maghisgot higala ni anang pagtulunan nga gihinluan na ang mga dulumtanan nga mga mananap o gitugot na nga ipakaon tungod kay ang gipasantop sa buhat Jis ang tao higala mao ang gisimboluhan ni adtong mga mananap nga mga mahugaw. Nganuman mga mahugaw, mga makasasala man ta tubangan sa Ginoo, makasasala man ta higala. So nianhi si Kristo nagpakamatay alang kanato, alang sa kapasayloan sa atong mga kasalanan, alang sa atong kaluwasan, aron nga kita adunay paglaom higala pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoo nga mao si Hesukristo. Hinaut higala nga imo kining nasabtan, ang Dios magpanalangin kanimo.